Sa Lusig. Uy, alin na, sa nagda. Ano na yung tito ni mo? Papaling dito, agad ko. Kabalo mo dito. Ako lagay ko. Yung lapit yung. Video ang Squid Gar. Squid Gar video ang. Bawa ya. Ya, bawa. Berapa? Ah, timbang. Ikuan na ikuan, kabalo ka budai. Abante na sa babaw. Wow. Nah, disgrasya. Dari sa pagtawak. Porksilitres. Wow. Si? Kamu kita po palpalan daw, no? Si ngalan na. Si Palpalan. Kita po palpalan, no? si ngalan ni Ida. Dadong na nagdanan. Mo na ka-drive. Oh. Tulos mo? Ang isa pa ba yun? Tulos sa balay na.